gikan sa kadagatan sa kalawisan, mitubo ang usa ka bahandi nga naghatag kinabuhi sa among komunidad. Kini ang lato, berde o preskong bahandi gikan sa dagat. Halandon nga produkto nga nagpadayag sa kinabuhi, pagpaningkamot o kalampusan sa sunlato. Ang among lato, giila tungod sa tanagsaong kalidad o kalimpyo. Gikan sa dagat, kini giamuma ginaproseso ug ginapalit dili lamang sa tibuok Pilipinas ug kini ginapasigarbo usab sa daghang kanasuran sa kalibutan. Dili lang kini alang sa pagkaon, himo usab kini nga kasangkapan alang sa paghimo og jeans, beauty products ug uban pang mga produkto nga makahatag og kaayuhan sa atong panglawas. Ilawing ang garbo sa kalawisan. Ang lato, naghahatag sa tibuok kalibutan. Contingent number 5. Pasigarbuhong hiniusang mananayaw sa Zone Lato. Zone A, Zone Lato, Zone Head, Zone Honorable Jose Oteg Ramonida. Choreographer Eduardo Capedosa and Michael Ande. Dance Master John Felix Talaban. Ladies and gentlemen, contingent number 5, pasigarbuhong hiniusang mananayaw sa Zone Lato! Requesting everybody, to those individuals who are in the audio booth, to please go down. Dili nato sugdan kung dili mga naog. Sa makausap sa mga tao nga rin sa audio booth, dili nato sugdan kung dili mga naog. Daghang salamat. Once again, contingent number 5, pasigarbuhong hiniusang mananayaw sa Zone Lato! Nak, kita ka sa atong kalatuan? Mao na atong negosyo, nga nakatabang sa katauhan. Kung nilikad ako nimo, ayaw ba yan ipasakti ha? Oo pa. Pa, hapit naman na yung festa sa atong barangay. Sadya na po liog, bibo. Pa, langsa ka. Pa, pa, pa! Sa Jose, among mga libro, tabangin ta mga akong papa. Ikaw pa siya, pagayuha siya. Tabangi ko, mamamag ko sa akong pag-eskwela. O bantay ang among negosyo nga kalatuan, nga dili mapasagdan o mapadayon gihapon. Daghang salamat, Ginoo. Amen.
Sulupan sa pagkasagasa sa iya-iya Labas ng mga sinan sa kamunasan Kalawisan, kalawisan sa ulubuntan Ang muna sa mga lumihan Natutulungan may masulupan sa ugasan Gasa sa kinaiyahan Labas ng mga sinan sa kamunasan Gasa sa kinaiyahan Labas ng mga sinan sa kamunasan Pagkalawisan That was contingent number 5. Basigar buhong hiniusang manananayaw sa Zone Lato.